Yan na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Lunes. 15 ka mga tawo na angol human gidaro ang gisakyang PUJ sa usa ka auto sa City of Naga. 17 ngadto sa 24 pesos matag litro nga pagsaka sa presyo sa petroleum products ipatuman karong simanaha. Pipila ka mga shipping company sa Subo nagpatuman na og usbaw sa pliti samtang ubang biyahe kanselado. Ug iro nga mitangag sa pustiso sa iyang furlolo gikalingawan online. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Naangol ang 15 ka mga tawo human gidaro sa usa ka private vehicle ang naghunong nga jeepney ug ang pedestrian sa Barangay Tuyan, City of Naga, kagayang buntag. Ang report ni Femri Dumabo. Ang disgrasya ang nahulikam. Sa kuha sa CCTV sa usa ka establishmento sa dapit, makita kining babae nga nagkugusog bata. May gatindog usab nga duha ka mga bata daplin sa daan. Samtang gahunong kining PUJ, makit-an ang laing babae nga mopadung sakay sa passenger side. Samtang may lalaking gaputi og t-shirt nga niduol sa driver's side, kay matud pa magpasinsiyo unta. Apan kalit lang gidaro sa private vehicle ang PUJ, nga nasuta nga may sakay nga duha ka senior citizen ug 5 anyos nga batang lalaki. Tungod sa impact, pipila sa mga biktima ang nalagpot ug natumba ang jeep paseroan. Sa laing kuha nga video sa usa ka netizen, daling gitabang sa mga tao sa dapit ang pagpatindog sa jeep. Daling gidala sa tambalanan ang mga nasamdan. Arestado sabang driver nga nakadasmag. Kinsa mi pasabot nga nagmalfunction kuno ang manubela sa gimanihon niyang sakyanan. Statement na magod niya, ma'am. Oh. Posible po niya nakatulog. Pero ang iyang statement, depende pa din sa iyang statement. Oh. Karon, initial pa man eh. Okay. Pero iyang suki is nagahi ay iyang Manubela? That's why amo ang ipadrag test na siya o breathalyzer. Ang nagahi sir manubela sir no? May statement niya. Sa dugang pakisusi, nasuta nga ang jeep paseroan ng padung sa Cebu City. Nagpasakay unta og mga pasahero, hinungdan nga mihunong. Samtang ang pribadong sakyanan ang padung unta sa south ug sa pag-abot sa maong dapit, kalit lang kining nitipas sa pikas nga lane hangtod nga midasmag sa mga biktima. Naangol ang driver sa jeep ug unom ka mga pasahero niini. 5 ka mga pedestrian ug angol usab ang 3 ka mga pasahero sa auto. Padayon pa ang pakisusi sa kapulisan sa maong disgrasya. Ako reminder nga, i-check din nato itong sakyanan safety ba ang ilahang sakyanan before ta mo sakay. And another thing, hinay-hinay sa pagdagan. Mas the more sila magbantay kay ang Naga is open na siya kayo. So daghan ang possible nga ma-disgrasya noon kay out of control man kung kusog na kayo ang dagan. Initially na to, kusog kita yung dagan. Uban ni Godfrey Rilien, Femri Dumabok. Balitang Bisdak. Ani ay dili maayong balita sa mga motorista ug sa mga konsumidor. Giawhag karon ng mga motorista ug mga konsumidor nga magdaginot gumikan sa mas dakong usbaw sa produktong petrolyo tungod gihapon sa nagpadayong gubot dito sa Middle East. Gipahibaw sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau nga ugmang adlaw Marso 10, posibleng dugang 7 ngadto sa 13 pesos matag litro ang aumento sa gasolina. Laing 17.50 pesos ngadto sa 24.25 pesos usab ang napanlantawang aumento sa diesel. Samtang 32 pesos ngadto sa 38.50 pesos usab ang aumento sa kerosene. Sugod sa miaging Martes, Marso 3, hangtod karong adlaw Marso 9, mukantidad sa 9 pesos ang usbaw sa gasolina matag litro. 19 pesos usab ang usbaw sa diesel. Samtang 31 pesos usab ang usbaw sa kerosene. Kanselado ang pipila ka mga biyahe sa mga barko sa Subo, samtang ang uban mipausbaw na sa ilang gipaningil nga passenger fare o freight tungod sa padayong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Si Luan Mayrundina sa detalye. Naabdan
sa Balitang Bisdak News Team sa ticketing office sa Pier 1 kagahapon sa buntag March 8 si Vanji Elmido nga ni-avail sa 5+1 promo sa usa ka shipping company nga may biyaheng Cebu to Ormoc ug vice versa. Kaduha matag buwan mo biyahe paingon sa Leyte si Vanji tungod sa mga asikasuhunon sa ilang pamilya didto. Busa dakong bintaha alang kaniya ang promo nga gitanyag sa naason shipping company busa nipalit dayon siya og ticket alang niya og sa iyang bana. Okay naman, may schedule naman sila. Na-follow nila yung tamang schedule. Na-follow nila yung ang Cebu Ormoc, Ormoc Cebu nila. Na-follow naman nila. Wala naman silang changes. And then sa fare, hindi pa sila nag-increase. Sugod ugmang adlaw March 10, may pipila na ka mga shipping companies ang nagpahibaw nga mupatuman sila og temporaryong pagpasaka sa ilang pletihan. Sa social media page sa Sikat, sugod kagahapon March 8, nagpatuman na sila og temporary fare adjustment. Gipasalig hinuon sa naason shipping company nga temporaryo lang kini samtang nagpadayon pa ang pagsaka sa presyo sa krudo nunot sa gubat sa Middle East. Gawas niini, nagpatuman usab sila og temporary suspension sa pipila sa ilang mga biyahe. Sama sa rotang Cebu to Catbalogan via Naval ug ang rotang Cebu to Baybay and vice versa. Apan wa malatid sa ilang announcement kung hangtod kanusa ang pagpatuman sa ilang temporary fare adjustment. Samtang sa social media page usab sa Robles Shipping, gipahibaw usab nila nga sugod karong adlaw March 9, magpatuman usab sila og temporary fuel surcharge alang sa passenger fare ug sa ilang freight rates. Magpabilin kining ipatuman hangtod nga may ipahibawng kausaban. Ang Ocean Jet Ferry sa ilang bahin, temporary suspension sa ilang biyahe nga Cebu to Palumpon ug vice versa ang ilang gipatuman. Sukad Marso 6, temporary una nilang giwagtang ang maong rota tungod matud pa sa kameno sa mga pasahero ug dako kining alkansi alang kanila kung padayunon ang pagbiyahe sa maong dapit. Gitataw hinuon sa management nga nakaduso na sila og abiso ngadto sa Marina 7 ug nahatagan na usab nila og full refund ang mga pasaherong nakapalit og ticket alang sa March 6 ug March 7 nga biyahe. Kung gusto sila magpa-reschedule, makita ra pod sila sa among mga under vessel nga gabiyahe. So like sa Palumpon ang mapiktahan, they will be transferred sa among Ormoc nga mga barko. Samtang gilimitahan na lang usab ngadto sa upat ka biyahe matag adlaw ang Cebu to Hitafe ug Hitafe to Cebu. Gitangtang na ang 6:45 PM nga last trip sa Cebu to Hitafe ug ang 6:30 AM nga first trip unta gikan sa Hitafe paingon sa Cebu. Gitataw sa management nga ang maong kausaban mag-agad sa presyo sa produktong petrolyo. Sa pagkaron, base sa ilang announcement, hangtod lang sa Marso 20 ang temporary suspension sa ilang mga biyahe. Apan kung magpadayon pagyud ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo, lugwayan usab nila ang petsa sa pagsuspenso sa biyahe sa naasong mga rota. Sa pagkakaron, wa pay planong mupasaka og presyo sa pletihan ang Ocean Jet. Far, wala. We don't have, unless otherwise that the price will already surpass with our leeway na mo na leeway. So the top management has leeway on that particular figure. So once nga mogubi yan, maybe that's a time. Hindi naman siguro kasi kung need talaga na magbiyahe ka talaga, kailangan talaga, magbabiyahe ka talaga kung kailangan talaga. Pero ganito talaga, biktima tayo ng mga gera-gera. Oh. So, paday lang gyapon ang life. Kagahapon, nipahibaw usab ang Starlight Ferries nga mupatuman sila og partial passenger fare o cargo rates increase nga 25% sugod ugma March 10. Karong buntag, ang Trans-Asia Shipping nipahibaw usab nga mupatuman usab sila og 20% fuel surcharge adjustment. Ang aumento sa plitihan sa mga pasahero epektibo karong adlaw, March 9. Samtang ang cargo rate adjustment ipatuman sugod karong Miyerkules, March 11. Nipahibaw usab ang Light Shipping Corporation nga sugod sa Miyerkules, March 11, magpatuman usab sila og aumento sa passenger ug cargo surcharge rates. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak. Samtang Cebu Provincial Government magpatuman og 4-day work week ug energy conservation nunot gihapon sa padayong usbaw sa presyo sa mga produktong petrolyo. Niyang report ni Alan Domingo.
May pagawas karon ng hapon sa Cebu Governor Pamela Baricuatro sa Executive Order number 16 nga nagsagop sa upat ka adlaw nga trabaho sa usa ka semana og energy conservation protocols. Ipatuman kini sa tibok lalawigan sa Sugbo, gidasig usab ang mga component cities ug municipalities sa paghimo sa susamang lakang. Gihanig sa EO ang Section 16 sa Republic Act number 7160 o Local Government Code of 1991 nga makagamit sa gahom ang mga local government units alang sa kaayuhan sa tanan. Ang pagpatuman sa 4-day work week ipatuman sa tanang departamento o mga buhatan apan ubos sa himuon nilang working arrangements. Lakip nini ang paglugway sa oras sa trabaho. Gilantaw usab ang designated work from home day ug ang rotational workforce arrangements. Kining mga lakang ipasubay usab sa lagda sa Civil Service Commission ilabi na sa pagtuman sa 40-hour work week. Samtang hugod usab nga ipatuman ang air conditioning ug energy efficiency protocols, gidasig usab ang virtual meetings ug reduce travel ug uban pa. Atol sa ambos interview sa Matig Balita, gipadayag sa gobernador ang iyang kahingawa sa padayong pagtaas sa presyo sa lana, hinungdan nga mipatuman ang provincial government ug mga lakang nga sama nini. Ang atuan lang diri mo to initially nagsulti gud mi nga mag-conserve ta sa atong fuel, nya even sa Kapitolyo we're doing our part also. I urge everyone also to do the same. Samtang miawhag ang Cebu Police Provincial Office CPPO sa mga negosyante og petrolyo nga mosunod lang sa gilatid o gitugot nga presyo sa gobyerno. Gawa sa posibleng overpricing sa lana, gitana usab sa mga otoridad ang posibleng adunay mahitabong hoarding sa supply. Ipatuman sa kapulisan ang balaod ug galing dunay mga malapason. Buot usab masiguro sa CPPO nga magpabilin ang kahapsay ug kalinaw taliwa sa nasinating pagsuway karon. Our police units are always on the lookout for these businessmen who will take advantage of this situation, and promptly we will take all necessary precautions to make an arrest if evidence warrants. Kauban si Godfrey Reliana ko si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Niug daw ang duha ka mga sunog sa 52 ka mga panimay sa Sitio Univille, Barangay Kasambagan sa Dakbayan sa Sugbo. Si Luan Mayron Dinas sa detalye. Sunod-sunod ang pagpangabot sa mga fire truck gikan sa nagkadiyang mga fire station nga mitubag sa alarma sa sunog nga miulbo sa Sitio Univille, Barangay Kasambagan, Dakbayan sa Sugbo pasado 2:00 sa miaging Sabado sa hapon. Sa drone shot nga kuha ni Romeo Marantal, makita ang duha ka dagkong sunog nga milamoy sa kabalayan sa dapit. Ang naasoy mga panimay nahimutang sa luyong bahin sa usa ka dakong universidad sa Barangay Banilan. Ug aron way makabalda sa mga fire truck nga moagi, gisiradan sa trapiko ang Bantal Road. Grabe ang kainit sa panahon ug kusog usab ang hangin nga usa sa hinungdan nga paspas ang pagkatap sa sunog. Sa panimay sa pamilyang Saison, gikatahong nagsugod ang sunog. Nanilhig sa gawa sa ilang panimay ang 64 anyos nga si Flor Saison. Dihang nadungog niya ang kalit nga pagbuto sa transformer sa poste nga nimutang lang sa kilid sa ilang panimay. Naman ni kalit og buto, transformer diri sa poste. Ning sodang kayo dito sa taas na mo. Motong nibagsak ang kay floor mat biya na ang ibabaw. Nya plywood no daan na biya. Matong bagsak ang kayo sa ubos, matong nagtiptuyok ng kayo sa ubos kay daan may sila nga ana gamay ba. Nya matong muro na tungod sa kainit, nibuto to. Ang iyang bana nga si Romeo, 60 anyos, naligo ni adtong higayuna. Samtang ang iyang anak nga si Rodney, 30 anyos, nagluto usab og balot. Pareho silang nahiagom og mga paso-paso sa ilang lawas ug gidadayon sa tambalanan. Nasaksihan usab ang pagbuto sa transformer sa ilang silingan nga si Melva Silverio nga nanglaban ni adtong higayuna gawas sa ilang balay. Pagbuto natunga man ang kuan, ang atop nila dayon. Pagtunga sa atop na diha ilang gasol nga gamay, mao to nga nimbuto sa dagapil.
Matud ni SFO3 Wendell Villanueva, tigpamaba sa Cebu City Fire Station nga posibleng konektado ang duha ka sunog nga nahitabo sa sitio Univille. Gawa sa kusog nga hangin, gisusi usab ang ubang anggulo sama sa koneksyon sa kuryente. Pipila lang ka metro ang distansya sa duha ka sunog nga nahimutang sa usa lang ka sitio. Posible nga konektado ra kay isubay kuno si kuryente apan na ato nang mahatagan og katinawan kung mahuman na gyud ang investigation sa sunog nga nahitabo. Moabot sa 52 ka mga panimay ang naugdaw sa sunog diin 70 ka mga pamilya ang direktang apektado sa insidente. Giba na ba na moabot sa 3.9 milyones pesos ang danyo sa maong sunog. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Nasinati ang uwan sa dakong bahin sa Bohol sugod kagahapon. Ang usa ang Tagbilaran City sa lugar nga nakasinati og hinay ngadto na sa kusog nga uwan. Butang nga gikalipay sa mga residente tungod sa nasinating kainit ug kaigang sa panahon sa mga milabayng adlaw. Matod sa Pag-asa, ang uwan bugna sa northeast monsoon o amihan ug sa easterlies nga magpauwan sa daghang parte sa nasod. Padayong gibantayan sa Pag-asa ang LPA nga anaa sa gawas sa PAR. Daw nakigduwa og fetch ang pet nga si Zufu. Apan inay dog toy, dentures o pustiso ang iyang giingkib-ingkib. Matod sa uploader, nagkape ang iyang lolo o gibilin ang pustiso ni Ini sa lamisa. Taud-taod, gitangag na kini ni Zufu o giduwaan ilawon sa sofa. Nabawi ra hinuon ang postiso o wala hinuon kini maguba. Daghang mga netizens ang nalingaw ni ining video nga miabot na sa kapin 200,000 views. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Gipaagi sa lihok protesta ang kasagbuyo sa kababayan ang miyembro sa progresibong pundok ngadto sa gobyerno. Gitunong nila kini atol sa pagsaulog sa International Women's Day kagahapon March 8 sa Carbon Public Market. Nagpundok ang mga sakop sa Gabriela, Cebu ug mga kababayan ang miyembro sa Anak Pawis. Gipanawagan nila ang hingpit nga pagtangtang sa value-added tax nga maoy nakasamot pagpalisod sa kinabuhi sa yanong mga tao. Ilabi na ning nagpadayon karong gubat sa Middle East nga nakaapekto usab sa pagsaka sa produktong petrolyo. Gisgutan usab nila ang uban pang mga dagkong isyu sa nasod sama sa korupsyon ug ang mga lokal nga isyu sama sa pag-privatize sa mga public services o public spaces nga nakahatag og hulga sa merkado publiko sama na lang sa Carbon Public Market. Sa samang oras kagahapon, may pahigayon usab og lihok protesta sa Danpulon ang mga babayeng kababatan-unan nga sakop sa Safe Spaces Movement. Gipalanog nila ang higpit nga pagpatuman sa bawal bastos law, lakip na ang dagkong mga isyu karon sa nasod sama sa mga OFW nga natanggong karon sa gubat sa Middle East. Ang pag-fight back jud sa sistemang patriarkiya o kapitalista na jud mi sa keystone, the heart of the system itself. And so, in this event, nag-seek mi accountability and justisya, especially dito karon sa gera, kay ang mga OFW na to, wala pa jud kabalik, wala pa ka-repatriate, nga karon nanawagan mi sa itong gobyerno na ipabalik sila safely and carefully. Patay ang 39 anyos nga babay, human po sila ni atong Biyernes sa gabi sa lungsod sa Argao. Samtang konsihal sa usa sa mga barangay sa lungsod sa Uslob na sikop. Ani ang report ni Fem Ridumabo. Patay ang 39 anyos nga babaeng si alias Joylyn. Taga barangay Langtad, lungsod sa Argao, human po sila niadtong Marso 6 sa gabi. Sa pakisusi sa Argao Police, taglingkod lang sa lingkuranan ng biktima sa kilid sedan. Dihang naabot ang mga mamumuno, dayong pusil ni ini. Nasikop sa mga sakop sa Argao Municipal Police Station ang mga suspitsado nga sila si alias Kirby, 33 anyos, ug alias Eddie, 64 anyos, mga mulupyo ra gihapon sa lungsod sa Argao nitong Sabado sa hapon. Positibong gitumbok sa kapuyo sa biktima ang mga suspitsado nga kauban ni alias Joylyn dihang gipusil kini. Nasakmit sa kapulisan ang armas nga posibleng mo'y gigamit sa pagpusil sa biktima gikan sa dinakpan. Kalambigitan sa illegal nga drogas ang gitan-aw nga motibo sa krimen. Human nasikop niadtong 2021 ang biktima tungod sa pagpamaligya og illegal nga drogas. Samtang nasikop ang barangay konsihal og silingan niini sa bypass operation nga gilusad sa mga sakop sa Oslo Municipal Police Station niadtong Marso 6 sa alas 7 sa gabi sa barangay Daan Lungsod. Giila ang konsihal sa barangay nga si alias Erning,
45 anyos o giila nga street-level individual. Nasikop usab ang 23 anyos nga si alias Dudong nga giingong runner sa konsihal. Nasakmit gikan sa duha ang gidudahang shabu nga mobalor sa dulan 6,000 pesos. Mato di Police Major Alejandro Batubalonos, ang hepe sa Oslo Municipal Police Station, nga dugay na nilang gimonitor ang maong konsihal. Dako niyang iyang distribution, gamay ra niyang iyang distribution diri sa Oslo kay wa mangay kay ta makapenetrate ang drugs diri sa Oslo. Na yung mga ginagmay. Ang iyang kon ani kay ang Negros ang iya namin nakuan sa iyang mga cellphones nga nasa mga transaction sa Negros Bais, Dumaguete nya pinurto ang iyang paliton sa iya. Uban ni Godfrey Relien, Fe Marie Dumabok. Balitang Bisdak. Subay sa kamanduan sa Malacañang, 4-day work week gitun-an na sa mga nagkadeyang LGU sa Sugbo, samtang ang ubang probinsya sa Central ug Eastern Visayas nagpatuman na niini. Sayra nato ang kinatibukang detalye sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, sa habig sa Mandaue City, wa pa sila pinal nga desisyon kay padayon pa nilang gistudyuhan kining 4-day work week scheme gigipatuman na sa uban nga mga lugar. Giistudyuhan pa sa Mandaue City officials ang pagpatuman sa upat ka adlaw nga trabaho sulod sa usak ka semana. Gisugyot kini didto sa kauluhan para makaabag sa pagdaginot sa resources ug pagtabang sab sa mga empleyado taliwa sa mga epektong nasinati karon sa tensyon sa Middle East. Gitimbang-timbang pa sa Mandaue ang mga options sa 4-day work scheme. Pananglitan na 7:30 to 6:30. Okay. So, mo na option 1 Monday to Thursday niya, wala na trabaho Friday. Okay. Option 2 is Monday to Thursday, same again pon 8 to 5 niya, ini Friday mag-online. Amo nang giveaway ang mga pros and cons. Pero wala pa decision. Kung ipatuman, may mga departamento hinuon nga ma-exempt o pabiling mo serbisyo ang ilang mga sakop sa 5 ka adlaw kada semana. Lakip sa tan-awon sab ang pagpa-overtime ug ang epekto sa bag-ong scheme kung gikinahanglan. Pero wala pa decision kaya namo na impact po sa take-home pay o niya po, invitation sa mga empleyado. So amo pa nang tan-awon sa manginahanglan og tabang ang empleyado, problema na naman sa tanem, apektahan nilang pay niya. Pero ang unang ipagawa sa City Hall ang direktiba kabahin sa energy conservation. Nakasumiter na mga departments sa ilang bana-bana nga porsyento ma-reduce ang fuel consumption sa ilang mga sakyanan. Usasab sa imando ang energy conservation, pananglit sa pagpameno sa usage sa kuryente sama sa air conditioning unit sa mga opisina. Monitor man nato. Example, kung mahuman ta, di nato usbon ang time, 5 man ta mahuman o 4:30, 4 o'clock. Hapon naman siya na. Sa Bohol, gimando ni Governor Aris Omentado ang pagpatuman sa 4-day workweek sugod karong adlaw. Base sa Memorandum Order 2026-0073, gipagawas ni atong March 7, ang bagong schedule magsugod alas 7 sa buntag hangtod sa alas 6 sa gabii, Lunes hangtod sa Huwebes. Gipasalig sa gobernador nga magpabiling fully operational ang mga opisina ug pasilidad sa panglawas. Kiniusab ang gipatuman sa probinsya sa Biliran, subay sa mando ni Governor Rogelio Espina. Gimando sa gobernador nga matuman gihapon ang 40-day working hour sa usa ka semana taliwa sa 4-day work week schedule. Ses ang giklaro lang sa mga departamento sa mapanayt sa Mandaue nga bisan kung mag-implementar ni ining 4-day work week schedule dili gyud ni malakip o exempted kining mga essential services, health, emergency ug rescue. Samtang sa habig sa mga sakyanan sa pagdaginot sa fuel, nakabana-bana na sa sesog mabot 15 to 20% ang gikatakda nga ipa-reduce sa ilang konsumo kung mapatuman na gyud kini. Ses? Daghang salamat, Nico Sereno. Nakaikyas ang duha ka mga tawo nga misuway unta sa pagpakaon sa whale shark o butanding sa Tagbilaran City, Bohol. Padayon pang gipangita ang duha ka mga lalaki nga naabdan sa kapulisan nga iligal nga nagpakaon sa butanding sa kadagatan nga sakop sa Barangay Buol ni adtong Biyernes sa kadlaw.
Nahitabo ang insidente dihang nagpahigayon og Joint Seaborne Patrol ang mga sakop sa Bohol Maritime ug Tagbilaran City Police Station. Kini human nila madawat ang taho nga adunay matud pa nagpakaon sa butanding. Sa ilang pagpatrolya, naabtan nila ang duha ka mga lalaki nga sakay sa motorized bangka padulong sa usa ka yate. Apan dihang nabatyagan ang presensya sa kapulisan, gilabay sa mga sospek ang usa ka sako ngadto sa dagat ug daling nisibat. Sa ilang pagukod, milayat ug milangoy padung sa baybayon ang duha. Dihang ilang gi-examine ang sulod sa sako, ilang nakita ang mukapin sa 10 ka kilo nga uyap nga gidudahang gamiton unta para madani ang mga butanding. Ang pagpakaon sa mga butanding ug ubang marine wildlife gidili ubos sa usa ka ordinansa sa Bohol Province. Giuli sa taxi driver ang mga butang sa iyang langyaw nga pasahero human kini mahabilin siyang taxi nga iyang gimaneho. Nag-abot ang driver nga si Guillermo Munares ug ang foreign passenger sa buhatan sa Highway Patrol Group 7. Nahabilin ang bag nga adunay sulod nga mga butang ug salapi ug nahibalik ra usab kini ngadto sa mga langyaw. Nadala sa tambalanan ang driver sa motorsiklo human mibangga ug mipasok ilawom sa trailer truck nga nagbabag sa dalan. Nahitabo kini sa Cebu South Coastal Road, habig sa Barangay San Roque. Sa pasiunang investigasyon sa kapulisan ug City Toda, giingong mibaking ang trailer pasulod sa yarda. Matud ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda, nga ang tanang mga sakyanan nga moagi sa dapit ang mihunong na. Apan ang biktima nga gikan og south paingon sa north ang mi-overtake sa mga naghunong nga sakyanan ug mibangga sa kilid sa trailer. Daling gida sa tambalanan ang rider ug padayon pa nga giobserbahan sa mga doktor. Matud ni Tumulak nga miangkon ang kabanay sa rider sa motor nga nakainom kini og ilimnong makahubog. Nagkasettle na ang duha ka mga habig ug walay kaso nga ipasaka. Nanghunong tong tanang mga sakyanan except lang ining motor nga ni kalit lang nig overtake sa mga sakyanan nga naghunong unya kusog ang iyang dagan mao to nga didto mibangga sa kilid sa trailer. So atol sa mong pagbangga tungod sa kakusog sa mong pagbangga nalapos sa ilawom sa trailer hangtod paingon dito sa unahan ang kining maong motor unya kining maong biktima nabunal ni kilid sa maong trailer. Ni-admit ang mga tagtungod nga kining maong biktima nakainom. Nakadawat og 50,000 ka mga meals ready to eat kun MRE ang Cebu Provincial Government gikan sa usa ka pribadong grupo. Tinguha ni ini nga magamit panahon sa emerhensya kung ugaling magkuwang ang pagkaon o lisod ang pagluto sa pagkaon. Kabahin kini sa disaster preparedness ug response effort sa Kapitolyo. Subay ni ini nagpasalamat si Governor Pamela Baricuatro sa pribadong grupo nga mihatag og suporta sa Cebu Provincial Government. Nadawat na sa Mandawi City College ang Institutional Recognition kun IR gikan sa Commission on Higher Education. Buot pasabot ni ini, accredited o compliant ang tanan nilang mga course offerings ug ang eskwelahan mismo aprobado na sa CHED. Di kalipay kining kalambuan sa mayor ug sa kadagkuan sa eskwelahan. Itungod ni ini, mamahimo nang maka-apply ang eskwelahan sa UniFAS kun United Student Financial Assistance for Tertiary Education. Kundiin ang national government na ang musubsidize sa tuition sa mga estudyante. Matod sa syudad, kung maaprubahan na sila sa UniFAS, makadaginot na ang city government nga maoy nag-subsidize o nagbayad karon sa tuition o galastuhan sa pag-operate sa maong eskwelahan. That would save us around 40 to 45 million per annum. So labi na karon needed kay nato tungod aning sa problema sa basura nato, problema aning sa high cost of fuel. Balipayon yung kay mi na nabuhat gini ni Doc in such a short time. Nag-letter si CHED paingon ni UniFAS nga si Mandawi City College nakakuha nag-IR. Then si UniFAS mo letter balik ni CHED Central, then ilang kuan diri sa region, then si region mo letter ni MCC para mo comply for documentary requirements. Usa ka
ka bagong low pressure area ang gibantayan karon sa Pag-asa nga nahimutang gawas sa Philippine Area of Responsibility. Katapusan kining nabantayan kapin sa 1,000 ka kilometro gikan sa northeastern Mindanao. Matod sa Pag-asa, mitaas ang kahigayunan niini nga mamahimong usa ka bagyo apan dili hinuon makasud sa Philippine Area of Responsibility. Bisan pa man niini, gipaabot nga uwanon ang ubang lugar sa nasod tungod sa trough o extension sa LPA. Mibalik ang hanging angihan nga nakaapekto karon sa halapad nga bahin sa Luzon. Sa rainfall forecast sa Metro Weather, taas ang kahigayunan nga uwanon ang Cebu, Bohol ug uban pang lugar sa Samar ug Leyte provinces. Busa ang ngayon lang nga magbinantayon sa hulga sa pagbaha o kaha sa pagdahin sa yuta. Posible gihapong uwanon ang ubang lugar sa nasod. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Kinatibukang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Mayong hapon mga kapuso.